guys, good morning. Ako na po ni si Anita Pirotso sa Dawis, Bohol. Hindi mo kalimot guys sa pag-like, subscribe, o share sa akong videos. Hi guys, welcome to my vlog. Ang Anita di ay. Please do subscribe guys sa Anita Pirotso video channel. Wow! Guys, nag-video din sa mga subscribe. Guys, sunod sa baka sa Bagyong Udet. So, ini kayo guys, sunod guys. Iba kayo ang Mo lagi? Hindi lagi hapon, tangkong gapon sa Ginoo na. Niya mi karon balik diri sa mga na kami trabaho na pagkabayukan. So guys, don't you forget Anita Pirotso vlog. Wow! Mo na kamong silunganan og udto guys, oh maniud to. A few moments later. Kaya biraha! Biraha! Biraha guys! Biraha! Biraha guys! Kamong mga check daghang nanilhik. Natawa na si Bukod. Hoy Bukod! Kene kinakugihanan sa katanan. Ingat na guys. Hoy, ayun na ka. Hoy, ate. Bisuda kayo. Uy, unsa na si Jas undang? Kanang na. Ay guys, hello man ni guys, mo na mo dikaon sa una guys. Mura may sa candy guys. Makaon day no? Nga na ako sa group sa bato. Uy, unsa na pagkaon? Panitan pagod na. Kaso nakaon na ni guys. Kanang Miso. Kani ka. Be, sampol. Magara guys. Mo na siya makaon guys. Lami na murag man eh. Kanon guys. Hi guys, welcome to my vlog. Pakit man ni oy. Mura na mataan ni og si kuan oy buit up no. Sige. Isa na ka studyohan ka. Imukbang ba, imukbang? Iya mo pagkaon guys. Hindi ka nang nangilahang na pagkaon guys. Mao na laman na imong kanon guys. Ano si pagkaon guys oh. Focus na. Oh, no. Asa naman mo abot na mo tong bikom? Eh magsuroy na daw ta. Ama opa, nuroy ra. Suroy ra di ay mo. Bisi kayo si Ma'am Kuan oh. Carmelets. Mau nih. Mana nga? Usa ka tarimang kuan pod. Mga biskwit. Hi Mars, wahi mga Mars. Ayo oi. Karon guys, mag-interview ko sa among isika trabahante. Kon unsay balita niya sa iyang bagyo. Kumusta sa bagyong Udit? Unsa Kaya kusukan kayo. Unya? Kanang nangaukap ang mga Naukap imong balik mga kahoy. unya kumusta imong pagpuyo dito? Imong pinayanan? Lupa na kasap. Yaman na bisin. Higdaron guys. Tao ka nang tiris. Kuya po. Unya, di ka manawagan sa atong mga mulansaray karon. Palitsen. Pero na salamat gihapon ta kay way mga kinabuhing nakalas. Salamat sa Ginoo nga gamay ra inaangon. Gamay ra mga daot ba? Masalit-an na kuhon inig bonus. Hi guys. Please like, subscribe and share. Wala man ka pa rin. Hi guys, hello guys. Welcome to my vlogs. Welcome to my vlog. Hi guys. Yan, mga londok. Hi.
Si Lupin, be! Uy, si Lupin! Mabutan kayo ng among mga kauban, guys. Ano yung mga trabaho ron? Yan, mga mababait na mga kabahante. Manang, manami guys. Ayo, oy. Hi. Hi, good morning. Oh, nani guys, nahilo na. Nahilo na. Manami guys, nahilo na. Wow! Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.